Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan og happy midweek. Ang atong hilisgutan karong Hulyo 17, giuluhan og dad-a ang mga problema sa kaminyoon ngadto sa Dios. Ang atong teksto makita sa Marcos 10:6 ug 7. Apan sukad sa sinugdan sa kalibutan, ang Dios nagbuhat kanila nga lalaki ug babaye. Tungod niini, maong hinungdan ang lalaki, magabiya sa iyang amahan o inahan o makigtipon sa iyang asawa. Kasagara, ang relasyon sa kaminyoon gisudlan nga walay hustong pagpamalandong. Walay magminyo nga walay kasiguruhan. Apan kung wala nila gipamalandungan og pag-ayo kini mga butang og pagkahuman sa ilang pagminyo, ilang natanto nga sila nagkalahi og kinaiya og kalagmitan magaani og kasubo, inay nga kalipay, dili sila maghuna-huna nga ang ilang kaminyoon na sayop. Ang kadaot kanunay masamot kun ang asawa o di kaha ang bana makakita og usa ka tawo nga sa ilang pagtanaw kini ilang kasaligan og kani ibutyag ang ilang mga sekreto sa ilang kaminyoon. Ang mismong buhat sa pagsugid sa sekreto sa ilang kaminyoon nagapamatuod nga nagalungtad kini mga butang nga dili naunta kinahanglan buhaton kun ang asawa og bana nahigugma sa Dios labaw sa tanan. Sa daghang mga panghitabo nga kining mga kalisdanan gituuhan nga nagalungtad ang hinungdan usa lamang ka imahinasyon. Kun ang asawa ug bana gawasnon nga maghisgot sa ilang mga problema, sumala sa Espiritu ni Kristo, ang kalisod mamaayo. Ug kung sila naigugma sa Dios labaw sa tanan, ang ilang mga kasing-kasing mapuno pag-ayo sa makatagbaw nga gugma sa Dios ug dili sila mahutdan og pagpangandoy sa ilang gugma nga ilang igapakita kini pinaagi sa buhat alang sa usag-usa. Daghan ang nasayop sa matuod nga katungdanan sa asawa ngadto sa iyang bana ug ang bana ngadto sa iyang asawa. Ang ila mismong kaugalingon ang gihatagan og importansya nga labaw pa sa ilang pares. Si Satanas adunay pukot nga sa tanan andam sa pagbitad sa kalag sa tawo aron kini mabitik pinaagi sa mga imahinasyon sa tawo nga daw imposible alang sa tawhanong kaalam sa pagbadbad sa mga nasalapid sa iyang maayong kaayo nga pagkahimo sa iyang litag. Apan kun unsay dili mahimo sa tawhanong kaalam, ang kaalam sa Dios makahimo pinaagi sa pagtugyan sa ilang kabubuton, huna-huna, kalag, usog, tibuok nga pagkataho sa Dios. Ang iyang pagtabang makahiusa sa mga kasing-kasing sa bugos nga langit. Apan ang resulta dili lamang usa ka dayag nga pagbinayluay sa gugma, sa hinay og pag-ulog-ulog nga mga pulong. Adunay bag-o nga kasinatian, ang hibla sa langit magahimo sa panapton nga maayo. Lig-on kaysa anaa sa kalibutan. Ang materialis, dili lamang yanong nga mapanapton, apan grano nga makalahutay sa mga nagasulob sa kalisdanan sa pagsulay. Ang kasing-kasing mabugkos, ug lig-on sa kasing-kasing diha sa bulawang kadina sa gugmang at tinuod. Kapag laom, walay kaminyoon nga perpekto. Matagkaroon og unya aduna gayud mo tumaw nga mga problema niini. Wala ni bisan kinsa nga magaingon nga ang ilang kaminyoon na sayop. Kung lamang ang magtiayon makigsinultiay ug maghisgot sa ilang problema sa malumo ug sumala sa Espiritu ni Kristo, ang ilang problema masulbar. Ang yawa na ning kamot nga madaot ang kaminyoon, apan ang Dios nga nagbugna nini, dili buot nga kini madaot. Busa atong dadon ang atong problema sa kaminyoon ngadto sa Dios. Magampok kita. Dios ug may gugmaw namo nga man sa langit, among naamgo nga walay mahimo ang kaminyoon nga magmalipayon kung wala ikaw. Kaya ang yawa wala nalipay niini. Busa nagaampo kami ng imong tabangan karon ang mga kaminyoon nga nagsagubang sa mga kalisod sa ngalan ni Jesus. Amen.